to our vlog. No, that is not your vlog. That is me. What's up, guys? Good morning, good morning, good morning. What's up, guys? Good morning, good morning, good morning. Good morning! Welcome back! So, karon guys, mag-makeup challenge daw mi sa akong anak. So, Gamit ang panyo. So, mag-blindfold, samtang mag-makeup. So, mo ni ang mechanics. So, ang mag-makeup kay mag-blindfold. okay. Ang So, katong dili magtabon sa panyo. tabon sa panyo. Oy, make-upan. Yes. Okay ba na? Oh, start in 5, 4, 3, 2, 1. Ato na sundan og tabon ang tap-tap sa mata sa akong anak kay siya may mauna na kog make-up dayon nagkuman ako nagpuyo. Paano masabi? So, start na guys. So, ayaw panglikli mayo ha. Ito ning tarungon o tabon kay ayaw di siya tarungan lang dito. Aray mo. Ay, sorry. Hugot ra guys. So, sige na. O, wala dyan ko makita ha. Itom ra ko makita. Itom. Problema. Asa naman, mag-pick-up ka rin. Kaya yung mga gamit. Aray. Ay, sorry na po. Sige. Makita ba ko ninyo, guys? Dili. Sa ito muna. Ay, ikaw na bahala ang. Good. Asa mo ni lipstick. Ayan, eyebrow sa taas. O, ba ni? Eyebrow ba ni? Oh, idol na dahil. Masay kulo. Ay, gani lang. Ah, sa mga. Anak ko, dili magsam kay mga mata nga na sa inday. Kuan pa mi diri. Lusudan. Hindi ko kita. Yes, eyebrow. Meron. Sa katawa. Mahiyo. Ah. Wala na. Di ko kay mga ngilay na sumutan di ta kita. Ngilay. Ano? Sakto na ba? Ano? Yes. Concealer ba ni? Concealer. Ojo ko kita ma, promise. Ako lang nakuha kay circle man ni ang Sigo diri. circle. Circle man ni ang concealer. Sige. Asa nang nawin mami. Okay. Long. Nose line. Kita. Nose line. Dari sa eyebrow. Na. So, basic ra ni na makeup, guys. Basic. Basic daw. Basic. Basic. Copy. Basic. Hindi sa dyan kayo, no? Kung wala, di kita, no? Salamat yung nga mag-ito sa ulang na. Yes. Bless na tayo. Ito na
Dua ka kamot. May nakatiking. Yes. Alright. Busa di jud ka magtinakulan sa, ma? Alright. Nung saan malalag? Kita mo. Okay. Challenge naman ni so. Anak lang. Lingaw-lingaw. Challenge na ni. Oh my good luck ha. Nagkita na ba ko tayo? O, nakita ako. Ilok din ha. Wala na. Asam ito. Tumasam na na. Kay bawan yun. Saan yun? Saan ito, guys? Wala okay na. Wala pero. Ah, Di ba maklaro kasi? Pero. Wow. kasi nga, di masagot. Rasam niya kasino. Sa iba? Sino sa iba? Di ba na iba yung butang? Oh no! Tulog ko ngayon yung guys ko. Ano ni? Lipstick. Oo, kay bawa sa po. Hindi na lang di. Saan ni na lipstick? Katong tulo? Tulo ka buok? Kasi nindot na color. Kani. Oh my God. Nasa my lips. Nabali. Pwede naman. Saan naman yun? Na. Sunod. Na. Pulbo. Pulbos. Mana? Ano naman siguro yun? Wala may lipstick. Nana siya, guys. Kani. Eyebrow. Lipstick o concealer. Mara na. Hilain pink. So, surprise na ko ang yung gibuhat na ang mouse ko. Ano ba yan? Ay, Tanawa yung gibuhat. So, ako na po sunod. Ako na po. Oh my God! Wow! Handa ka na. O, sige, tapapin ako. Excited na kung ba. Sige na na eh. puro na may Jackie. Aray, may buta. Ay, sorry, ma. Na. Asan ako? Asan akong naglingkod ka? Ah, diba? Naanak ka sa California. California pa lang. Diyan, nakita dito. Ano? Uyo na. Ang sari. Ano maka? Ah. So, start na ko ha? Kasi katawa. Ay, nakauna ka. Baby, tara na. Asa mo na? Ayun. Bono, suruh mo. Ay, Jiben. Hang lagi. Hang lagi. Ambot. Sige, sige. Aral na lang eh.
Ang Diyos. Sandali. Sige. Ano na lang yung uban hindi. Nireklamo siya. Lokohan. Susunod. Hindi mo humanda. Paasa ito. Paon sa nang mga bata. Uy, saba ba? Jibin ba? Guys. Sabaan niya akong anak usa, guys. Uy, mauna ni mata na lang ako sa kabata. So, karon asa naman yan? Dali, uban lang si Inday. So, karon lipstick na tayo. Isa man, ay si katawa, di ka na rin ako andron. Isa naman eh, naman din na kay lipstick. Hi bro! May irony. Hello guys! Mana? Yay! Okay na? Oh, Kaya sa kita sa mata. surprise! Ay! Mas nindot imo ha kasi ako kilay rin na sa'yo. So guys, wala mga kuwan eh, kulisaw kaayo ni mata na hinuon. Nindot daw ako at na mga ganun. Natingayin taon. Ay, bagong mata among bata. So, Ora to. Maura niya akong ipakita guys. Hanggang sa susunod na po namang vlog. Thank you for watching and don't forget to To subscribe, support. subscribe, like, and share. Ina. Bye Bye guys! guys! See you next time! See you to our next video. Bye bye!